Hi guys, so karon guys kay tirada na pud may karon guys adto mig pati mis bistro guys kay human namang party guys, so oras na pud para maglaad may kuig na ko ang mga duha ka unggoy guys. So tulo na mi tanan. So mo na padulong na mi dito sa one guys sa pati mis bistro mo na imong magian mga nindot kay ba mga nature trip kayo check view. So dire dapita guys, hapit na mi padul hapit na mi abot dito guys. So nagmotor-motor na kami guys, nga hapit na kami naabot, gamay lang kay kulang. So likod anang bundok guys na dito ang kapihanan guys. So adto mi dito guys mga pi kay init mga gayo sa ganahan may mga pi. So nindot imong makitaan guys, tirada kayo mga chiki imong makitaan gid ba. So naabot na mi diri guys, so nara diri ako mga kauban. So madto na mi dito sa sulod. So naa ako dra guys, murag pisting yawa og nawong kuan kay nawong guys, hugaw kay nawong ang buwang. So naka-order na mi kape guys, paspas kay guys sa murag ipas forward. So naka-order mi kape ay natagak pag yun. So ako na ni balik guys, so mga ngapi na mi dra guys, sugod kay init kay guys, ganahan na mi mga pi. So ako nagimot ka og brown sugar ako ang bakba og ako ang kape guys. Daghanaw na to guys og butang kay kuan ka nang talagsar ba ta makita kuan free nga kalamay nga ani kape. So ako nang ibutang-butang niya guys, daghanaw na og butang kape kay ganahan og butang kape daghan. So kauban ako si Dudong Amay di guys og si Suyupis. Asam to Suyupis eh. Oh tara day guys. Oh. Mo na si Suyupis na akong classmate guys na sa kilid. Oh. Pero di na si Suyupis guys, si Suyupis na nagnawong. So ako nagbutgan niya gidaghan og butang ihag taman guys kay para diabetes dito ba. Kulang na lang og kuan kanang basta diabetes na guys, basta gano'n naman kape. So katawa-tawa namin na guys, mura may kuan kanang mura may piste ba kayo. Kuan namong kwarta guys, gamay ra may kwartang dala niya upag yung may panggas. So akong first bite check. Lami ra man siya guys, tamis kayo. Mura diabetes na gibilahos ani guys. So tilwan pa na ko sa lami gid siya. So ako ba no si Kantutan niya guys og si Amay. So ako na pang gitilwan kay ako rang gitungan si Amay guys, kay duha ra mong mapalit kay kulang among kwartang dala. So ako na nagyatag ni Amay guys. Ako na nagyatag ni Amay guys kay tunga man mi. Agay. Hangtod karon guys, sakit na akong liog guys, murag high blood ako da tungod sa kape. Maka-high blood man din kape guys. So wala ako kabalo ako maka-high blood. Ako nagitilaw-tilawan guys, anto na high blood na mi. Anto ako na nagyatag ni Amay guys. So ako na pangtiluan ang mga kalamay guys, kay ganahan ko muntilaw murag lami magud sa gud. Sugod kay akong gitanaw-tanaw wala pitaw. Tamis gud kay guys, murag diabetes na talahos. Ya ako na pa nagtiluan ng suka guys kay syempre ganahan ko mutilog suka kay aslo man tagod. Naslom kay tagdawong ba. So ako na nang tanong-tanong kung tao guys, ako na nagitiluan gid guys. Wala ko kabungson ko lingon kay aslom kay good murag aslom pa na ako ba. Aslom gid siya guys. So ako na nagibidyohan ang view dia guys. So kauban ako si Dodong Amay, si Upis. So mo na akong kakuyog dia guys sa tanan akong kalisod. Sila akong kuyog. So tanan sa kabuang sila akong kuyog murag kuan. So ako na gibayran na mo guys tanan guys. Mo ni makita ni mo diri. Wow. So mo ra dira guys niya. Adto na pud mi sa unahan guys kay murag nakita og bata nga nagkalanta ka da. Yo lantak ko. Yara. Unsa na dong? Ay sa vlog. Hi to my vlog. Minahay lang bisag puntahan na. Unsa na dong? Pwede mo ka try. Di ako i-try bi. Gunit ko. Ana. Shish guys. Mo try si Uma og lang taka guys. Choy kayo. Ayo oy. Dili. Usok ni. Masuk oy. Amra mi. Backfire na. Backfire. Ako punan ko sa. Ha? Nay gimi ko. Kiss ko bi. Kaya ata ni mo. Aso oy. Asa pud balay ninyo daw? Dito sa boss. Unsa na gradua dong? Pagkita dito Peter. Igsoon ako guys. Si Jason Tatum.
dre mo picture mo. Ayaw niya naman yun. Pwede rin anak na kumay magpalay lang gamay. Tarong ba? Yari ka oh. Bunitig tarong. Yari ka dili ra man na maunsa. Oh, dili ra bitaw mo sa bitaw. Yari ba ayo pa O gani niya sagot kay wala. Imong silit. Wala ka naman sa Dili magpalay lang gamay niya. Isa ra ni gamay. Ingna ko yung mo feel nimo. Bungo ko sa puday. Dili ka mabungo ka na. Dili ka mo. Nonsa kamay. Wala ra. Dali. Muhimo kita. Makita sa inang babay kasi pangalan mo gani. Shout out si Kini shout out nimo. Ako mga pamilya. Tingnan shout out sa mga O si shout out nimo. May basig matabangan di ka palitan di ka bumba. Shout out sana shout out. Shout out sa pag gamay lang. Parehas sa mga naong. Wala na. Shout out guys, bombahan na mo guys. Shout out lang bisag gamay. Shout out. Ang igsoon guys na nawalang igsoon gipangita ni mama karon. Nakaro pa na kita sa pinaka. Kisa ko bi. Muli lang. Ah, tagi mo. Uy, kay drive. Di ka bakis na ko deh. Isko ba? Ikaw. Para maka-experience. Bye bye. Guys, bye. Love you. Sorry. Mwah.